Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Boss! Stop! Sigot ini, boss! Kay dako, kay lawas mo, boss! Tanawa! Hoy! Tanawa ang mga tao! Unsay apit ito? Pigi! Unsay way nahimo? Wala na himo ang inyong kapitan! Sabi ni mo! Ha? Naday! Unya ka mo! Naka mo'y mahimo! Naingon man kas Bruno Mars nga nasakit version! Ayaw si Panoy! Kay dako, kay naglawas! Sabi na mo! O nga na munikan mga gawin ko nila! Idol rap! Rap! Idol rap! Oh! Suluhan na niya! Ngano man to? I can't believe this, Brad. I can't believe this. Sultihan ka, Brad. Di ka mo believe sa inyong kagalingon. Mo! Santa! Mintra sa iyo pa, mangita lalagong trabaho. Ayaw, Ayaw, Brad! Ayaw lagi! Ayaw lagi! Ayaw, Brad. Ayaw. Idol rap! Idol rap! Wala na yung may atag na award. Ano yung bitaw ko kung anong ikaw gipilian ni si Milche? Kanang si Milche, ha? Nindot akong plano, ako untay padala sa London. Wani sugot. Karon, niya hino siya nag-antos States. Asa mo state? States! States of poverty. States of calamity. Mauna yung nadawat sa inyong kaminyon. Pero pinangga na ko. Na ko Nangga ba kay ko ni? Na may oasis. Oy, mabuhay di ay sa panangga. Hindi na mataoy. Mayor. Oh. Kanang minimize sa imong kon mayor kay bawo ka mayor bita. Kanang minimize to sulti mayor kay mayor ta. Oh. Kita nga nindot kita pagka mayor. Lagi. Pero kini ano na, pinamilya man eh. Wa man eh, labot ang bayan dire. Noon sad, pero sige lang mayor. Panikamuton ako malipay ning ang imuhang pagkumangton sa akong akasingkas. Ay, kanan na lang yun. Yes na lang. Kanan na. Hoy! Ginoo ko! Di ba? In love gani imong pagkumangton ako. Brrrr! Lain sa kay si Uncle Love no? Wa mo gud sa may bawo lab yung sa di ka pag Mayor, mula sa ingon mayor nga nangigugma ay man na sila. Ato na sila pasagdaan. You cannot say the Mga love. tao ng gugma. Di niyo makita ang pagigugma sa sakata kung dili niyo matry to partner. Yes. Di ba lang? Ay, nako. Sobrang Ambot. Waji ko kasabot anin. Pero sige lang. Panikamuton ako nga ang Okay, mahatag. balik ta ato ang imong giingon Uncle nga imong pa duganon. Mo lang Ay. yan. Mabito ni Simbang nakuha niya. Di ko magtapik-tapik. Anong dugat? Balik! Juan! Kaya, segunda! Ano ha? Action. Ano oh? Ay, unsang na yung mayor nga sila kasyano. Bisa magtuwan pa na siya. Bisa magbalik-balik pa siya. Kay ano? Wako'y labo! Kay ano man nakagisalikan? Oh! Na ako'y gisaligan! Kisay gisalikan mo. Ang tanawa katauhan! Mauya kong gisaligan! Saligan Wala ko! Magsalay ka ng mayor or congressman or komendador! Ang kisay gisalikan mo. Ha? Ako si Jigo og sinunoy og imong katong mga bata-bata nimo may gisaligan mo. Hoy, pagmata! Ay, nagmata na ko! Nagsinga ko mata! Kay balo ka og muli
mayor, yato pa dito ang congressman. Unsaon lang kakaasa kakaponeton! Are ka po sa tumbalay, puniton. Hoy, ikaw ba? Unsa man? Lihok, lihok! Kay aron ang mga tao, makuha nimo silang balik ug ikay suportaran. Kasabot ka! Dili kay magsigi kag TikTok, ikanugayan, magsikag TikTok, ang kanay mo utok, maughan kag utok, ka, ayaw sig TikTok, ay sig TikTok! Ha? Kasabot ka wala? Sabot ka! Huwag lang tayo ang sinilas si Magyapak. Kainisan din ninyo eh. Anyway, mora na akong tuyo ba itong ni hapit ko. So, dili namin madugay kaya doon na pa kay meeting diya sa unahan. Ah, Kunya, Mayor. ay lako karon ha kay hapiton tikaon niya ha. Nala ko yung meeting diha sa unahan pero balik ko niya hapiton ko so pag-andam lang ay laglakaw. Pwede Sige. lang ako takan, nagpasubok taon ni Ari Dere. Kol, ako Eh. magkakanhi. Nihapit na lang ko kay diha sa unahan naman sa kay hapiton. Kunya, gana, layo man sad na mag-istoreta ng personal. Makakita po ko sa imong kayimtang dire. Sus, ang inyong balay, ginoo ko, ambot na lang. Balay ba na? Ay, Ba, ikaw sus. ni na. Pero puno ng Sige, pagmamahal. sige, sige. Ha? Sige. Pasensya lang mo ha. Sige. Salamat, Mayor. Uy. Hindi pwede balibaran si Mayor. Wag ka ni balibad og klaro sa katong dinhi pa. Tando man gid noon ka. Lisod biyaan niyo eh. Siya. Ala, tawagin na lang to imong kasabot. Ingnan na lang to nga dili mo madayon. Lagi ako na lang tawag lang eh. Pero naglibog biyaan niyo eh. Ako may Ato ta sa sud magtiwas og istorya na. Tando ka man dahil. Oh, tao baya di mo. Dali na. So, sabi Mayor. Tanawa ra goday. Tanawa ra ang balita oh. Tanawa. Ang balita ba? Kuan ang module ay di na palita. Ang balita oh, tanawa. Nay tambok nagpahilot ang naghilot na piang. Nagpatabang di ako answer naman na akong module. Module Yo, ha? na? Module man din ako, boy. Eh, atik-atik module po kuno. Bisag nag-uol na siya kay wa ni ani si Noel. Well, dili. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Eh, atik-atik. Nag-iwi na, nanti ko nagulang na sila mama papa ba sige na sila away marag Nag-uol ka, wa ka maanad sa imong inahan. lagi irog-iring. O lagi wa ba ka maanad? Naanad magani mi nga bag-o pa mi diri. Ikaw pagikan panganak nimo. Sige kuyog imong mama papa. Imong mama ug papa mura nag-irog-iring sayop ka. Sayop ka. Imong mama murag iring. Anya, Imong papa murag gamay nga ilaga. ilaga di Oh. ay kadako ra sa ilaga ni. Away, sige mag-away, sige Sige, mag-away mag-away. sila. Atam and Jerry no. Eh. Taman jud. No. Hala si Mami ni Tuk kasi. Kap! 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 Brad, Kap! dali ka, Brad. Dali Ali ka, ba? Brad. Brad, dali, Sa Brad. sakyan Ali, na Brad, naman, dali. uy. Brad, dali kayo. Gaya. Dali. Saan ba? Kaya ka kita. Gaya. Gaya sa Gani ha. Sus, wala na. Wala, tambot so na yung nakitaan. Aw, katungkuan. Oh. Sakyanan. Murag, Abi mo, Brad. Murag kurante mo sakyanan. di ba? Masaksanan to sa miyon. Sa lapon ko, magsangga sila ang parinti ni ang asawa ni Shano. So, talang mayor, wa ko ilabot. Ningon sinika na ako nga marag napungkusa man na siya kay kana laging magsigig ato mayor mag ato na suportas congressman man ang Uy, ay siya ganahan. Kung mauna, Napungkusa Brad. siya. uy, kung mauna siya, sa ato pa, gipugos lang si Siano sa pagpadagan sa kapitan. Kay kung daw na, dili sa ka, kuan sa mga tao. Ay, Kasi, ikaw, grabe, Dili mas gyud man, siya ka di ka mo. dili gyud siya ka kuan sa iyang rule ba nga isip kapitan. Kasi Isip mas kapitan. ganahan. Okay, di mo ganahan, Ano? napugos man lang. Naapa dyan kay Chance. Uy, nakakit Dali. chance, Brad. Ay, yung pawas Unsa man paglaom. lagi? Ay, pawas Ay. paglaom. Ano ay? Nakiplano? Nako plano. Kasi yung plano. Unsa man? Agoy ka. Unsa man nga plano? Klaruhan na ha? Atong ipapatay
si Shano. Amaw ka. Uy, bad mo naman, Noy. Imo nang iba. Saman! Himuon ni mo kriminal ang Bad akong mo igsoon. naman, Noy. Saan mo dili ka daog na igsoon ng taon? Dili man kita'y mulihok. Ha? Di man kita'y mulihok. Magpalihok man ta. Magpalihok. Unsa man? Lagi, Magpalihok ta. Mausab ka. Kinsa lagi na? Di ba? Di usap. Gisbalagin nimo. Basta mahala. Ako mag-agad lagi ko sa imong desisyon. Kung makadesisyon ka nga, mulansar ka, importante ka. Pero kung dili ka, o tabangan ti kag pagpasabot ni Angkol. Pero kinahanglan man good nga iklaro imong desisyon. Kay sa ako ra bang tan-aw nimo, sakay lang ka. Ya. Dahom na si Angkol nga, okay na ka. Kinahanglan nga kanang klaro bitaw imong desisyon sa imuha kay basi unya na ka makadesisyon nga nakagasto na sila. Ito, ako naglibog jud ko. Dugay lang itong balibad ng niyo. Pero di lang ko kaingon. Kaya iko na kay ko. Mao lagi. Pero sa una, nakasulti mo ko niya nga, di lang kumudagan niyo. Pero sa una to, sana nalawag siguro si Kuan. Isa man na. Ang wala. Ang imong... Ya, ikuani ka ng Shopee ba? Ang Shopee. Mangutang na sad ka. Niingon ako mayor sa una nga, di lang ko itong primero pa ba? Ibalibad ko, di mo siya responsible. Di mo siya gusugot nga. Kuan, sa akong giingon niya nga, di ko dagan. Mutugan sa deka. Ay, ikaw mutugan sa Mahibawan ka. lagi na, mahibawan lagi na. Sakto ginay mo nak. Laban yun nak. Ayaw ko iduso ng alawtan nak. Eh, ang mga tao na gani naglagot gani tungod sa kundagway nga. Di ba, Suggestion naman daghan na ako. nagmali mo, pa kay balo man kuha na niya. So, ayaw, kuha mo Ay, ka-discourage, Ayaw, unsa? ka-discourage, uy. Ikaw Abi, sa ba? Abi, abi no brad, abi daghan no ha. magpagi. Abi no ha. Kay kung mudaog gani kay kapitan. Ay, nakoy lain ideya. Unsa man pod? Atong ipapatay si Shano. Ay, kaduhanan, na. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ikaw ba? Ayaw lagi anak. Wala ang akong anak. Di idea naman na ako. Idea nimo. Anay. Ayaw, lagi. May panimo ang akong anak. Ilam sa brad. Ilam. Kamoy tabang. Nagay plano. Nagay plano. Saan ako plano mo? Atong ipapatay si Kapay din ako. Imo na igsoon. Amo man. Di brad, sorry brad. Imo na igsoon. Ako yung mo ipapatay. Dili. Sorry brad. Kapuya, ikaw nagay plano. Nagay plano. Na, pero mag... Kabaw kasi mong plano. Kabaw Ayaw yung plano. Ayaw pagdaga. Ay lagi, kabaw kasi yung plano. Sa plano nimo nak. Iya. Tinarong na ka. Tinarong. Tinarong na ka. Iyang plano kay ipapatay si Ikaw Shano. ako anak. Dili. Ang ako anak may akong kambinahon. O sa imong plano na. Sa man na. Himuon ni kabayo si Noel. Dili. Ay, kam... Magsugo siyang tao. Nga. Ipapatay si Shano. Dili lang. Adi. Ay lagyan lang. Dili, uy, wala pa man sa election Ikaw ba, campaign. So, Brad? magkinahanglan pa. Brad, Kinahanglan pa natay mag-andar nito ang election campaigner nimo, kaya ng mga sitio-sitio Brad, nimo dyan. kabaw ko. Kabaw ko ala. Siya niya. Magandam dagan ng Dili, players tao. nimo. Players nimo nya. Flyers. Kanang mga campaign. Sticker. O nya, ini katapusan ipapatay si Shano. Ayaw na nakatapusan. Dili na maubang. Iya magol nimo di pa ka musukol ni barog nimo taas. Ayaw brad, ayaw brad. Ayaw lang. Ayaw pa lang. Kalma brad, kay kapitan na baka. Mo na to ang plano. Ah. Basta mo lagi na. Kami igdagan. Mubong kakil. Lakaw lang. Lakaw. Lakaw ni mo kapitan. Ako'y bahala, Brad. Oh, Brad. ako'y bahala sad. Ako'y bahala kay ako plano. Ipapatay na to si Shano. Ayaw lagyan na. Ay, matagpuan mo tani mo. Mo, mga tao gani. Ayaw lagyan na. Wala gid. Ay, nay bata oh. Ang Oh, bata nang uyab na mo dili ang anak kani. si Papa no. Ikaw nagay-plano. Nagay plano. Bukat man gini si Papa kay nino siya no. Bukat na. Bukat man day ka diay. Bukat og Ikaw timbang. unsay plano? Mana lagi to. Ay, papatay si Shano. Mao na to. Ayaw lagyan. Naman siya mao naman to.
Sambot ko ka kuha lana, kabante. Yun Kung may naman siya bante nga na kudaan. Bante pa ako naong. Bante pa ako katauhan. Kamera, Brad. Ayaw, mabad na siya. Gusto niya ko, Brad. Basta mo na to ha. Ano to? Oh, dili papatay si Shano. Dili. Ako'y bahala, Brad. Usa, papatay mo si Shano. Dili. Ayo, lagi bad, lagi na. Dagang kay kapitan. Dagang kay kapitan. Last turn na lang ba ni mo pa? Last term na ba? Kami bahala, Brad. Suppliers, tanan. Uy, Tarpaulin. entertainer. Oh, entertainer. Oh, kaon to. Crazy dog. Okay, ay grabe kayo. Ang entertainer. Dos tabatsoy. Ang entertainer makuha na to barato kay. Oh. Ay, kuha na ka to sa show. Katong dos pakatok. Ato naman to sa home care sa mga. Katong tabatsoy. Lagi. Tabatsoy. Ato tabatsoy do lagi. Oh, nya crazy dog. Oh. Ako'y bahala, Brad. Mga barato na sila. Basta ako'y bahala nga ipapatay si Chano. Barato na. Ayaw lagi. Ayaw na lang lagi. Ako biya mahal nun. Kung biya po ani kung politika, ibo di ka lang politika kinahanglan ginagtag maitag nga PR sa smile mga tao. Ako Oo, lagi. Kinahanglan lagi nga mo desisyon na ka. Tapos, kuan pa ba? Sa'yo pa ba? yung mahal. Ikaw na nasulti sa imo ang uncle ni. Pero ang uncle si Mil nga. Ayo, hi! Mudayon ko ha? Oh my God. So diri. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Lingkod diri oh. Sama namin si Oh, dali. Ako dagang dadari o pagpili ko na ibaligyan ako facial, copper o kaning facial nga transparent. Facial sa imo ha. Sa Wala pa yung mga t-shirt diri gadahan mo o di ba? pang-COVID sa imo ipangda. Lab kanang istorya sa bulang kuan ha. Ano ba paminaw ba? Sa kanya sa maoto. Dili lang di pwede nga ako mo sulti na. Call, ha? Mas maayo magud nga gikan jud sa imong baba ha. Uy. Sige, alis ako sa gawas. Uy, sure na lagi nang. Ay, Ay, ang gawas. Uy, ang sa taon mo. Ang pag-sure na nang na siya. Balagi siya nakadesisyon. Ang gani ang mag-istoryaan karon kay. Kung kinahanglan makadesisyon siya nga sayo pa. Sa makagasto ba. Yara nang iskay sa kayan si Angkol. Kung siya mo baligya, Miss A now. Kapitan! Kapitan Shano! Ikaw Balenciana no? Kapitan ko taon. Ngano ko taon kapitan mong tawag na? Ikaw nang baba nimo ay. May uwa atos mga tao. Uy, waka kay Bao? Agoy ginoon ko. Ano ba nakuli naman silang Chris ug si James? Naibawon ako. Dili man kana akong Amo ba? pasabot. Oh. Waka kay Bao nga ikay gihugon-hugon sa mga katawhan ron nga dumadaw niya. Dili na yung tao ni dili legit ni siya no? Sigurado na gid nga ikay kapitan. So, busa maganad-anad ka unay mo tawag nimo kapitan. Di jud Iba na uy, dahil pa'y ato ba? Oo, saman. Kailan sana akong kuyog? Kisa man ni siya. Paamin ako Ninong. Uy, ginuunan. Ako Ninong. Si Dayanara, uy! Dayanara. Apa ilago Dayanara? Akong isaysay karon nimo Ninong. Say Apo day ko sa imong amigo nga si Benito Pagatpat. Atong kuyog nimo sa una nga manong og Miss Gay ilabi na sa probinsya. Ikaw tong ako ang dikugos nga anak ni Benito? Yes Ninong. Truth, uy! Uy, ikaw ba? Ito na ako, be. Nino, ako ni mo. Ikaw dito? Ipakita mo nga, ipakita ka ro. Tayo pagdyan, ba't tayo pa dyan? Asa diwatag? Dayanara, uy! Liwatag gid taon nimo sa imong kuan. Dili, hoy, basi nagtuwag si Dayanara Torres na diha. Dayanara Flores ka tumay hilos ko, do ba? Uy, nadakpan na, uy. Pero ikaw ba? Nagpaguryo-guryo lang jud ka na ako kamay. Di nya kan mo siya ba? Mo lagi. Ikaw anak ni Benito? Yes Ninong. Mo ba? Nya sa kumusta ang mama? Apa? So ako lang ipahibaw nimo karon Ninong nga
dugay nang namatay ang ako ang mama ug papa kadtong bata pa ko. Sigurado ka? Bata pa siya kahit. Namatay gid siya? Namatay na jud nimo. Ako yaw sa mo mamatyan manggisimang ko we. Salamat Di sa kadugay nga panahon murag nadawat talaga. Asa ato pa bago pa magmugot. Nya dugay na namatay ako. Ako magpasalamat sad ko nga namatay. Ngano, unsa may buti pa sa Adi, buti nino? magpasalamat kong namatay kay nakita ta. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo ragyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo